So, bless everyone. So, padayon ta sa atong pag-share sa pulong sa Dios. So, ang atong hisgutan karon mga igsuon mao ang mag-uban kitang tanan dito sa langit. So, wala kini gibutang dinhi sa Biblia nga ang luwason usa ka relihiyon, duha o tulo, mga igsuon ko dili kitang tanan sa tibuok kalibutan, musunod lang sa iyang kabubuton, kita iyang luwason, kitang tanan mga igsuon busang atong hisgutan karon mag-uban kitang tanan mga igsuon dito sa langit mga igsuon. So, hinumduman na to mga igsuon nga maghimo lang kita og maayo mga igsuon kay dito sa giingon sa Efeso chapter 2 verse 8 paingon sa 10 nga wala kita nangaluwas tungod sa atong mga maayong buhat apan gihimo kita ni Kristo diha gihimo kita sa Dios mga igsuon, gihimo kita sa Dios diha kang Kristo aron magbuhat kita og maayo. Mao kana mga igsuon. So ang number 2 mga igsuon, hinumduman gayud nato ang giingon sa Pinadayag chapter 2 verse 18 mga igsuon nga ang nasulat sa Biblia dili nato kini dugangan ug dili pud nato kini kulangan. Kay ang tanan nga mo kulang sa nasulat sa Biblia ug ang tanan nagadugang sa nasulat sa Biblia igi kining pagasilutan. Busa kung unsa lang nasulat diri sa Biblia, mao kana ang atong sundon. Dili kini nato sobrahan ug dili nato kulangan. Aron kita makasulod sa langit, buhaton nato ang nasulat mga igsuon sa Buhat chapter 2 verse 38 mga igsuon. Maghinulsol kitang tanan mga igsuon. Subyaan nato ang supak sa Dios mga igsuon kay gitagaan naman kita og gasa dinha sa Buhat 2:38 nga maghinulsol kita og madawat nato ang kapasayloan og makadawat kita og gasa nga espiritu. Busa ang kanang gasa nga espiritu hanon mga igsuon mao kana ang muguide na nato nga makabuhat kita sa maayo. Kay kitang tanan ay dili kita makabuhat tanan mga igsuon, makasala manggid kita mga igsuon kay kitang tanan way pili mga igsuon. Busa nga tungod sa gasa sa Espiritu Santo diha ta makabuhat og maayo mga igsuon. Busa nga maningkamot kita aron magkauban kitang tanan mga igsuon. So sa number 4 mga igsuon, Revelation or Pinadayag chapter 21 verse 11-21 mga igsoon nga man gusto ko nakita tanan makasulod diha sa bag-ong langit ug bag-ong yuta or the New Jerusalem kay wala gisulat diha sa Biblia nga isa duha tulo ka relihiyon o unsa basta kay atong balikon kay tang tanan mga igsoon luwason kita ni Kristo mga igsuon kay iyang gisaad mo balik siya dinhi mga igsuon o banon kita niya mahuman siya og preparar sa atong mga kwarto dito sa langit mga igsuon. Busa nga gusto gid nako nga mag-uban tang tanan kay ngano man gwapo kay ang langit mga igsuon kay wala nang kalipay kasakit, wala nay mga luha, wala nay mga problema, wala nay kamatayon, wala nay gabii. Busa mga igsuon gusto ko mag-uban ta kay Revelation chapter 21 paingon sa 21 verse 11 paingon sa 21 mga igsuon or Pinadayag dako ang habog ang atong paril dito sa langit mga igsuon ug square ang sukod ani mga igsuon ang kataason ug kalapdon mga igsuon 1500 mga igsuon ang iyang katason ug iyang kalapdon parehag sukod mga igsuon ug adunay 12 ka gate mga igsuon ug gibantayan pag sa 12 ka anghel ang matag gate ug ang matag gate mga igsuon dunay tulo ka gate pod nga nagatubang sa south, east, west, north. Busa mao kana mga igsuon ang atong langit ug ang materialis mga igsuon sa gate pa lang jasper ug kristal ug nasulat ang ngalan sa 12 ka apostoles mga igsuon ni Hesus mga igsuon. Busa nga ang dingding ani mga igsuon ang kahabugon 216 feet ang kataas mga igsuon. Ang tibuok syudad sa bag-ong langit mga igsuon is pure siya gold mga igsuon, pure bulawan ang dalan pa lang sutuka didto ang atong gwapo nga balay. Busa wa na kinahanglan na dinhi sa kalibutan mga igsoon kay ang tanan diri butang sa kalibutan mga wala ni tanan mga igsoon kay mahimo naman bag-ong langit ug bag-ong yuta. So ato na nang naisgutan dito sa Revelation or Buhat nga kuan mga igsoon. Busa mga igsoon ang bisan pa lang ang iyang mga haligi ani mga igsoon ang gibutang dinhi sa 12 ka haligi mga igsoon is puro precious stone. Ang unang haligi mga igsuon jasper, ikaduha sapphire ang gigamit mga igsuon, ikatulo agate mga igsuon ug number 4 emerald ang gigamit sa haligi mga number 5 ka haligi mga igsuon onyx. So number 6 carnelian mga igsuon, number 7 yellow quartz ug ang ikawalo beryl nga bato mga igsuon gigamit sa haligi. Ang ikasiyam nga haligi ang bato nga precious stone nga topaz
ug ang napulo nga gate mga igsuon usa ka chalcedony mga igsuon, ug ang ika-11 maong turquoise nga bato mga igsuon, ug ang ika-12 amethyst mao ang gigamit mga igsuon. Busa nga mag-uban na ta dito mga igsuon. Ang bagong langit ug bagong yuta mga igsuon adunay tubig sa kinabuhi ug kahoy sa kinabuhi mga igsuon. So ang tubig sa kinabuhi mga igsuon tin-aw kaayo sama sa kristal, ug ang daplin sa tubig mga igsuon na ay kahoy sa kinabuhi mga igsuon nga nangunod kani og 12 ka prutas mga igsuon, og mamunga kani or mangunod kani kada bulan mga igsuon. Busa nga maningkamot kita nga mag-uban kitang tanan dito sa langit, kay dito gayud ang tanan-tanan mga igsuon. Mao nga gipasidanan kita mga igsuon nga dili nato dugangan og kulangan mga igsuon. Busa ang akong gisgutan karon puro gikan tanan sa balaang pulong, kay nagpasidaan siya sa gipadayag chapter 22 verse 18 nga dili dugangan dili kulangan ang pulong sa Dios, kay kung naay modugang ug mukulang niini iya kining silutan mga igsuon. Busa nga dumduman nato dili nato busa aron makasulod kita sa bag-ong langit ug bag-ong yuta mga igsuon, magbuhat na kitag maayo mga igsuon. Apan dili kita makabuhat ni ana kung dili kita motawag sa balaang espiritu, kaysa sa uban pa nako nga gisgutan diha sa pulong sa Dios, kung gi-share diha kaninyo nga ang Roma 8:26 mga igsuon, tawagon nato ang espiritu mga igsuon. Kay ang espiritu mga igsuon mao katong gasa sa atong pagbautismo, gitagaan kita gasa mga igsuon, napasaylo tong mga salaw gitagaan na kita gasa. Busa tawagon nato ang balaang espiritu, magbuhat kita og maayo. Kay atong dumduman ang Efeso chapter 2 verse 8 paingon sa 10 nga wala kita naluwas diha sa atong maayong buhat, apan naluwas kita sa grasya sa Dios, apan gibuhat kita sa Dios diha kang Kristo aron nga magbuhat kita og maayo. Sumao ka na ang klaro kayo mga igsuon diha sa Efeso chapter 2 verse 8 paingon sa 10. Busa mga igsuon atong dumdumon, mao ka na atong buhaton nga mag-uban kitang tanan dito sa langit, atong tawagon ang balaang espiritu mga igsuon aron kita makabuhat sa maayo. So all glory to God mga igsuon. So ayaw gid ninyo kalimti nga ang Ginoo nahigugma gayud kaninyo mga igsuon. Busa nga gihigugma kamo ni Hesukristo ug ako usab nahigugma diha kaninyong tanan mga igsuon. Mao nga gusto ko mag-uban kita dito sa langit. So all glory to God.